haleluya. Akong nabatian dito sa himaya, tamis na pagkayay. Akong nabatian ang ilang pagkawin sa akong kalan nagadasig. Nadumutingog sa mga trumpeta, sa mga trumpeta na nagasulti sa pagkamaayon niya. Nadumutingog sa mga katawan, sa mga katawan, isinggit silang haleluya. Biluhon sana tapos sila sa pag-awit sa pagdaig. Unya nag-ako ko nasa kalangitan, marunggan akong pag-usap. Nadumutingog sa mga trumpeta, sa mga trumpeta
nga bisanasa, nagingon siya nga bisanasa, bisanasa sa kumuan ko, tuwasap ka mo. Dapit nga lunod kaipan, iyang atong pag-atuwa, nagiandam sa iluhi. Dapit nga walay katapusan, ibati mo ba ang kaluya sa pagsunod sa iluhi? Kung kapoy na ay kabalaka, iyadayon nga saknayon ka. Kumusta na ang kinabuhi mo? Kumusta na ang kinabuhi mo? Kumusta na ang kinabuhi mo sa pagsunod? Wala ka ba'y naghang reklamo? Wala ka ba'y naghang reklamo sa pagsunod-sunod sa iluhin, bisan asa ato? Dapit nga lulong kalipay, ang atong pag-atuhan, nagiandam sa iluhin. Dapit nga walay katapusan, ibati mo ba ang kaluya sa pagsunod sa iluhin? Kung kapoy na ay kabalata, iyadayon nga saknayon ka. Ibati mo ba ang kaluya sa pagsunod sa iluhin? Kung kapoy na ay kabalata, iyadayon nga saknayon ka. Okay, thank you for watching. Good evening, everyone. Bye-bye. Ano po, halilo?